panlantaw. Nga ang atong panlantaw mga kaigsunan nga nagtan-aw ta sa mga butang umaabot. Nagtan-aw ta sa saad sa Ginoo nga magapanghitabo. So karon mga kaigsunan, gumikan nga kitang tanan dili nato malalis nga naamang yun tayo na panunod ni ini nga klase nga kinabuhi diya sa pagpakasala makaigsunan sa una natong ginikanan. Mabitaw ngayon po sila nga kana yun sila nga pamilya pastor mura yun na siya di kasaligan. Kana sila nga pamilya pastor kining mga butangiro yun na sila. Naagyo tayo mga nagkanalaing kinaiyahan sa kinabuhi makaigsunan nga tungod kay polluted na tadaan makaigsunan gikan pa sa unang ginikanan nato tungod sa sala nga nakasulod makaigsunan nining ibabaw sa yuta. O kitang tanan nga naa nini nga kalibutan nagpuyo makaigsunan nahugawan usab